guys, welcome back to my vlog. So ang atong videos karon magsuroy mi diri sa babaw sa Plazas Gaang. Na ako na yung mga langob diri guys. Tumi sa kinatumyan nga buntod. Yan ay mga langob. Manood tag langob ninyo guys. Kuyog sad mi si James. So kuyog ta ninyo guys. Kana? Ako may langob diri guys. Ay man. Kalawom guys. Kalawom na to guys sa ubos. Hala. Di matugkad. Uy. Grabe kalawom ma. Bila ka ni kaapit. Pwede aray pikas. Okay. Di makita. Di maabot sa siga sa ispat guys. Oh. Grabe. May mga bitin na nila silam guys. Atras ta. Nasa mga langob. Pari. Langob. Purtiki pagkalawma. Ito. Doon. Mga langob kayo. Uloy sa'yo oh. Napag yun guys. Suro eh. Ano guys. Langob sa gaang. Ano yung marag. Tabay-tabay. Padari mo. May mga sag. Na ako may sag sayaw guys. Mga mig. Gamay lang. Hala. Na may nag-itlog guys. Haluoy. Nag-itlog. Sayaw. Taon. Uy. Nagtubig-tubig lagi ni. Di rin sila mako ano? No. Piso. Piso. Naghanap piso. Naghanap. Ang mga piso guys. Piso sa sayaw. Kaluoy. Taon. Uy. Luoy yasan. Mga piso sa sayaw. Ay. Litan ka. Bi. Gunit lang ko. Iuli raman ka. Guys. Sayaw. Yasod sa langob. Kanindot. Kanindot kaayo. Balik dito. Balik. Balik sa imong sag. Diha. Balik diha. Puyo. Di ana. Dapay usa. Kaluoy. Ikaw na. Ikaw pata. Ikaw pata nimo. Kaluoy. Guys. Sayaw. Wow.